Airwhite mayong hapon, Benji 36, Health TV Cebu, alas 3, quarter set and tak na sa hapon mga gala. Nadiri ang atong mga personal sa MOD. Sa may minutes sa MOD boss? Market Operation Division. Kay ilaning ilaning na agian kining babae, no? Nga gabi tong hilak ani, no? Nabudol gabi hilak ito ang mga gala. Mo ni budol. Atong kan ha? Uy, nabudol. Ang suotan ang problema karon kay under this station 5, no? But nasa natin sa police station karon. Order pa dong lapu-lapu. Tapos niya na sa kanang paabot na diri daya. Kanang sabi ka jud ko ni mo to ya. Nabudol lagi siya, nabudol lagi. Mahatag niya tanan. Ang nadala nimo unsa man cellphone. Ya, mga 1,000 kumapit niya. Pangalawas ko dito na ako. 1,000? ATM, ya cellphone, kwintas. Bali laga giyo sa pagstorya sa imo. Ang pagstorya sa imo giyon sa. Ha? Naka-connect to sa Google account mo, kay Google Dati account. Google na ako. Matuo ka. Kini mo so mo na suod no newspaper. Giilad siya sa kuan. Bali pila ka taon ni kuha sa imo ni doon? Lagi. Puro babae. Mga tiguwang na? Mga tiguwang na? Ano doon yan? Ano mga sipitay? Barista yan. Ang nakuha sa imo unsa man? Ang pitaka, ang cellphone, akong alihon. Ang kwintas, Ang kwintahan. puro to mga gold. So mo ni karon kay ang area nga nahitabuan dit na man sa may Conquera Street sa barangay barangay ko na barangay ang barangay ko ano siya San Antonio. San Antonio. So under sa station 5 Carbon Police Station so mo nangagikan dito sa Parian ito over sa station 5 para but for the meantime gi-assist diri sa Parian Police Station mga higala para kung sa magaling mabuhat ug ma-trace dayon tong katong mga sakop sa budol-budol gang nga mga babae na sa 50 40 o 50 anyos ang duha ka mga babae nga miilad kini maong dalagita o dalaga no mga higala yan tinuod ni kanang mo ni Miss ang kato pagpangilid bagyo sa pagstorya sa imo. Nagpatabang na siya yung na-adult na delivery nga shrimp nga, na-stranded daw sila ilang truck nga. Magkuha daw sila van, dinaadal sa Junis, kaya mag-rent sila. O nya asa ba istorya? Ano daw, sige, titabangan ko na ako, para anong makakuha na kinuhang shrimp. Mo na to yun, wala na, as in, yatag na lang po silang hipon. So murag hypnotize. Pastilan. Murag hypnotize kini mo ang dalaga. Kisa pangani mo? Ha? Ayaw ko, i-video yan. Silang okay. Sumoni no ang mga biktima mga higala. Alis bod miss no para ma-inform ang atong mga kuan sa September madagpaputo kay ang atong PNP sa Parian o ang carbon kay ato kay over mag-collaborate sila para matabangan ka nga madagpan tong duha ka mga tabaghak nga mga babae nga inay nga pandemya apan nagya po sa kaning pagpangila di mga tungura. So ito over na sa Station 5 Carbon Police Station. Boss, bali ang kani siya inyo nalabyan ninyo. Ni para sa sige salamat kayo. Ang ato mga sakop sa MOD, Market Operation Division, mo'y ni-assist sa kini maong babae nga nailad, nabudol diha sa Maidan
hongkera mga igala mga bay. Okay, tungod lagi nga naghilak na, di na kuan kaning wa na mahimutan si Gogolingon human sa nailad no. Gikan sa Parian Police Station dalhon ning maong biktima nga sab sa Carbon Police kay Underman Jurisdiction sa Station 5 Carbon PNP. Pero ang atong to give you brief and concise information kalabot na sa silente matod pa kini maong biktima na gi-istorya sa katong duha ka mga babae nasa 40 ngado 50 anyos no ang edad unya kay napatabang kaniya matod pa doon delivering ng mga pasaya no shrimp but ginihini na yung kaning ilad mga igala mga babae ano hitabo ron gibudol siya. So money ang money big kwarta baga-baga pod prosod super gisod ning puntil no puntil wabe pasig na magic ani okay wa gyud pasilan okay gabi po ni mga ano dagko po to kay cellphone unya na pailahas nakuha ang kwarta murag ang imong pitaka 1,000 soda to no. Sumone. O siya ba trabaho, miss? Apply niya, cashiering. Okay, so trabaho na siya. Matrabahante sa kasiri. May gahapon kang Don Romantico. Shout out ko Noy Benji. No? Mato ba niya? Si Emily Arnel Cotillar Sarcauga. Luoy Town. Sumone. Pa-shout out si Marlon Yares. Mga igala. Nanukod dire sa Parian Police Station 1, inyo higala Benji Telisik, kalabot na sa kinitong gi-live karon nga nabudol nga babae. Nga gihip mato pa niya nga more sa hypnotize kay murag wa siya kaning murag wa sa yang kwa ba nga gihatag ang katong iyang mga katilyonan, alahas, pitaka, cellphone o kwarta. Nya paghalakaw dito na yang na-realize nga nawa na yung mga gamit o saka nga pag-hypnotize mga igala. Si Yami Ariver pa shout out ko ni Trel V Bacalya. Si Mary Manuel Rabaya, Sir Benji paita po taon anak maogyod. Okay, dalhon na to sa Carbon Police kay iton over dito og para matabangan ni kay tabangan pa ni karon para matrace sig malabyan katong duha ka mga babae nga nangilad dinhi maong dalaga mga igala. Kaniya, mauna. Okay. Simbagog ang picture. Okay. So dili pa makita kay doon ay follow up ang atong one nanay na bro ang picture chef di ba makita ang nama di ba makita ang naong Ayo, dili pa rin tagapan ba? so nay identity na mismo ang biktima mo ay nakakita kay mo na siya but himo ng follow up operation karon para badagpanin duha ka mga babae nga budol-budol no o so mo ron dress sa Sugbo mga igala. Benji 36 Help TV Cebu may hapon mga igala exclusive ta sa kining maong balita.